Kamo sa Sid Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Likay ang mga piki nga panyawan, mao'y pili ang may tatak, Sid Marketing. Gigama sa Sid Marketing. Abangan ang super balita sa tanghali nationwide. Ihahatid sa inyo ng mga batikang broadcaster. Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang alas 1 ng hapon. Dito lamang sa Super Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ingon sa pagtuon sa St. George Hospital sa London, ang mga babae nga ubos og vitamin D3 level sa ilahang dugo ang naay 354% nga posible mahimo ning breast cancer. Mga babae diha, ang Life Extension Vitamin D3 na mo. Aprobado jud ni sa FDA Philippines o FDA USA o rekomendado sa ni sa mga doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Super Radio, Risk Reduction Alert. Alerto para sigurado. Super Radio, Risk Reduction Alert. Ani ang mga angay buhaton na kunugaling ibutang sa public storm signal number 1 ng usa ka lugar. Una, magpabilin nga magbabinantayon sa palibot, ilabi na sa lakat sa panahon o batasanon nga maminaw sa radyo o kahamutan-aw sa telebisyon alang sa labing lapas nga weather update. Ikaduha, susiha ang mga huyang nga bahin sa panimalay ug ayuha kini aron mahilayo sa pagkaguba kunugaling muhapag ang kusog nga hangin. Ikatulo, monitora ang latest severe weather bulletins nga ipakanaog sa DOST Pag-asa matag unong ka oras. Atol sa public signal number 1, ang hangin adunay gikusgon nga 60 kilometros matag oras sunod sa 36 ka oras nga musangpot sa kanselasyon sa klase gikan sa nursery hangtod sa primary levels. Alerto para sigurado. Super Radio Risk Reduction Alert. Kini si Max Surban. Batasanan ninyo ang paggamit sa milagrosong haplas, ang Sid Panyawan Plus Liniment. Dali ra mo epekto ug mayong ihaplas sa mga katol-katol, rayoma, skin allergy, pinaakan sa lamok, sakit sa tiyan, muscle pain o uban pa. So mga higala, ayaw na pag-antos, gamit lang sa Panyawan Liniment. Pagbantay ug likay ang piki nga panyawan. Pili agyud ang may tatak, Sid Marketing. Gigama sa Sid Marketing. Good morning, Han. Good morning sa imong mata. Di lalim ang trabaho ni Mrs. Mga usahay sa puton, sayo pa sa buntag. Tungod sa gibating stress o sakit sa lawas. Busa tagae ug hawpayan ang iyang ibati. Pinaagi sa pagmasahe kaniya matag gabi. Una matulog. Gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Aron, Good morning, Han. Breakfast is ready. hapsay ang imong kabuntagon. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy nakaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ingon sa pagtuon sa Heart Institute sa Utah, ang ubos og vitamin D3 level sa atong dugo. Posibilidad nga taas ang risiko sa heart attack, stroke, heart failure, labi na ang mamatay sa sakit sa kasing-kasing. Mga higala, ang solusyon. Life Extension Vitamin D3. Rekomendado sa American Heart Association o rekomendado sa sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. DXGM Super Radio. Walang kinikilingan, walang inuurungan. Kami ang Super Radio. Servisyong totoo, panata sa inyo. Kami ang Super Radio. 11:25. Laging nakapantayan ng umalalay. Kami ang Super Radio. Servisyong totoo, panay ng Pilipino. Kami ang Super Radio. Kini ang balita. Kami ang Super Radio. DXGM Super Radio. 11:25. Kini ang balita. Oras sa Pilipinas, ug ning sibiyan ang DXGM Super Radio 11:25 kini ang balita bagay kapuso oy.
43 minutos naman dahil human milabayang oras alas 4 sa buntag. Kining orasa gihatod ka nato sa EO Executive Optical. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical for expert eye care. With over 100 branches nationwide to serve you, EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016-2017 Platinum Award. Kining orasa gidalit ka nato sa Tide para sa no bitin clean, mag-Tide Perfect Clean. Kining orasa gihatod ka nato sa EO Executive Optical. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical for expert eye care. With over 100 branches nationwide to serve you, EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016-2017 Platinum Award. Kining orasa gidalit ka nato sa Tide para sa no bitin clean, mag-Tide Perfect Clean. Sugdanta ang atong adlaw sa pagpaminaw sa usa ka tulumanong maghatod sa mga nagbagang balita, mga magalingaw nga istorya nga atong kapanalinan dinhi lang sa Buntag na Davao. Buntag na Davao. Buntag na Davao. May nga buntag kaninyo nga tanan mga pinalangga, mga suki, mga agaw nga mga tigpaminaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Mapimapita sa Baalkir sa pag-igsuon pinalangga ko nga mga Muslim. Bayad nga aga sa pagkakasimanwa ko nga mga Ilunggo kag Ilungga. Maadyong buntag sa mga igsuon kong mga sanog mga sana. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga igsuon ng mga Ilocano mga kapuso. Kaninyong tanan way pili, Madayaw Davao. Welcome kamo magkakapuso ni nga nga naandang nga tulumanon matag buntag ang programang Buntag na Davao. Adlaw kita karon nga Sabado pizza 31 ning buwan sa Agosto 2019. Oy Super GR. Katapusang adlaw sa buwan sa Agosto magkakapuso og mga adlaw sugato na nato ang bare months, ha? Namano? Super GR. Nangangamoy na bonus mo, ha? Pero ang sa akin, wala, ah? Pero mangayo kong bahin mo, pandamay ka. Manginaot kami ginagamo karon sa kapiskay sa panglawas, pagkakapuso, inubanan sa mayong pagpuyo sa tagsa-tagsan nyo ka mga pamilya. Nga na ang pagminahalay, pagdinay tayo kang pagsinabtanay. Kinahanglan kita nga motamod sa ito nga pagpasalamat sa ito nga mahal nga buhay nga Diyos. Sa lain na pong adlaw ngayong gihatag ka na ito magkakapuso ang kabangin na buhay ng babaw sa kalibutan. Kalibutan nga puno sa hagit, kalipay o kasakit. Akong nga kinasing-kasing nga pagkatamod sa ako nga mainiton nga pagkapanimbaya o sa kamayong buntag kaninyo nga tanan mga pinalangga mga suki mga agaw nga mga tigpaminaw nga di nakalansang nakarong nga mga panahuna sa 11.25 sa dial sa inyong mga radyo. Wailain mga kapuso, Super Radio Davao. Hilabi na katong mga suki mga kapuso din sa sentrong bahin sa Dakbayan sa Davao. Maingon man sulod sa tulo ka distrito, sakop sa atong Dakbayan. Sa tanang mga kasigbit dapit ito mga kapuso kanina ka monitor na sa karong mga panahon na. Tungod sa itong Facebook Live mga kapuso, tibuok kapabunan sa Pilipinas o worldwide. Kaninyong tanan may buntag, usa ka good morning. Siyempre pa mga kapuso, kining inyong naandang tigduman ining mong programa mga kapuso. Inyong agaw sa kahanginan. So paraed bungoton honyo. Inabagan sa pikas lawak ang way paglubad mga kapuso. Atong sparring partner patagbuntag. Way lain mga kapuso. Sugaton ta sa masagabong pakpag. Gikan pa gini sa lugar sa Turil. Naman o. Ang ako na ning excuse me po ha. Ako ning makumpare po no kana o iya kung kwaong ninong ha. What? Ano yun? Pusang iring naman o. Super GR, the Playboy Falcone. Tantarantantan! Naman o, anak ka naman o. Super GR, the Playboy Falcone Jr. mga kapusa. Naman talaga o. Super GR, salamat sa kape.
sa stick nga kape o sa asukar nga imong gidala. Palihog kong plastar sa atong asukar, kay para ang atong mga kaubanan, kung dunay central AC, usa nang isingot, aircon ba? Doon na po is central sugar. Super GR! No, mono! Sige, kuha mo diya. Araw na ka ng inyong mga tapok ano ka mga amigas. Anak naman talaga kayo ng namono! Oras sa Pilipinas, magkakapuso, 48 minutos, sumanmilato sa oras alas 4 sa buntag, di kita maglagad, magkakapuso, kay medyo nalangan na kita. Ano yan, nagkaroon ng pagkatod sa atong mga headlines. Oras sa itong kapalitang lokal. Animal Rights Group na nawagan nga dili biyaan ng mga binuhing hayop atol sa kalamidad, mga kapuso. Kaso sa dengue sa Compostela Valley Province, padayong nagasaka nining mga panahon na mga kapusa. Samtang nga balita sa Kasigbit Dapit kung balitang regional. Sospetsado mga kapuso sa GR, kinibang nga naghanyag mga kapuso o piki nga master's degree. Doon na din sa GR. Abi ko lang og mga certificates ra. Naaristo dito sa South Cotabato magkakapuso. Unsa kaog mo palitan dito og kanang master's degree sa GR? Ha? Bachelor of Science in unsa man? Marine Transportation. Anak ka talaga naman ng Balitang nasyonal. Presyo sa humay Super GR miabot na sa 7 pesos kada kilo. Tungod kini sumapa sa rice tarification law. What is this? Ubang mga maguma nagpakamatay na sigun sa usa ka kongresista pagkakapusa. Samtang kasong serious illegal detention magkakapusa nga pasang-ak nga to kang kaning senador Trillanes. Trillanes mga kapuso. Medyo kining gialmahan ini nga maong kaning senador. Ay nagkatingala diyan na unsa ba ya puta. Daga na lang ka sunod tuig o sunod eleksyon og pagka-senador, pasing mo daog ka. Para doon na po kay immunity. Trillanes, anak ka talaga naman ang pusang iringo. Pagkakapusa headlines palawag ka rin yung nabate. O kuman pagkabalita ng hatod sa itong mga kabanan on board karon sa itong Super Radio Patrol. Sunod din ito kapag panaguban mga kapuso. Ning ito ang programa din ng mga panahon na, ang programang Buntag na Davao. Bangon! Buntag na Davao, sugatun ta ang adlaw sa mga init nga isyu o balita. Dinhilang sa DXGM 1125 Super Radio Davao. Kini ang balita. Oras sa Pilipinas, pagkakapuso, impunto alas 4:50 na ang takna sa morning. Radyo Weather News. Super Radio 1125. Magasilingan, magasuki, mag-aagaw ng mga tigpaminaw, ani ang karon ang paghatod sa atong kakasayuran, may kalabutan sa atong lakat sa panahon. Ning adlaw karon nga Sabado magkakapuso sa 31 ning buwan sa Agosto 2019. Halaka to nga mga empleyados kagamanan nga diin karong adlaw nagpahulay sa PGR kaysa paduman. Hala sige, talk sa mo diya. Og di ginyo makaya sa GR nga di makadungog sa imong pangan. O di makapaminaw sa itong mga balita, magkakapuso, kag bungot. Ala, sige, i-on ang inyong radio dia para tawag ka di mo mingawuna mo, ha? Hinahinay lang gamay para usab, di ba disturbo inyong pagkatog, ha? No, mono! Ay tuod di ay magkakapuso sa tanaga mga nag-monitor karon sa itong Facebook Live, may good man sa tagsa-tagsa ninyo ka mga panimalay, magkakapuso, kamo, ang among inspirasyon. Ang tibok kapit sa Mindanao magkasinati si panalagsan pagdagom gatunan sa madagomon nga kalangitan idubanan sa pataka pagawan tungod kini sa ginatawag nilang localized thunderstorms.
Lain na Super GR sa pagsubida ni mga rin nagtotaliksik pa. Kay pagsubida na ako Super GR kaganina, mga alas 2:30 ka to, kay alas 2 magkaniabot, totaliksik Super GR ha? Hinay nga doon na sa kasarangan nga hangin ng bagagikan sa bagatan kasagpan, bagikapuso nga doon na sa kasagpang direksyon, o hapsay nga doon na sa kasarangan ng gabalod sa kadagatan. Ang adlaw gidahom nga mapatiliwala mo sidlag ka bagikapuso sa kalangitan ka na o di pa magpabili ng dagoma. Alas 5:34 ang tak na karon nga buntag. Samtang kinig mga kapuso gidahom nga mosalop putakap sa kahayag. Pagbuhagay sa iyang kainit pagkakapuso, alas 5:50 ay oro ang takda pagkakapuso sa sayong kagabion. Oras sa Pilipinas, mga pinalangga, mga suki, mga agaw, mga tigpaminaw, 54 minutos, suman milatos ang oras alas 4 sa buntag, 4:54 in the morning. Basa kitag mga mensahe bagay kapuso kinapadangat na sa atong Facebook Live ni mga panahon na bagay kapuso atong pagkabasahon. Ato nagsugda na ron isla mang luod sa Borgia. Gikan kang Lynn Rhodes kaniete maing buntag diha Super Ed, maing buntag sa dimo diagaw. Jessica Paelin Nalayog ayong buntag sa Super Ed, maing buntag. Ansilma Igdamin maing buntag sa Red watching from Riyadh. Gikan kang Archie Sarataw, good morning, Super Radio watching live from Purok 7, Subasta. Gikan kang Sara Bagyo, Bagakapuso, mayong good morning, Super Ed, o kang Super GR, namana! God bless sa og sa Rilio family o Bagyo family, amping budak permi, salamat sa hatag mensahe gaw. Si Amandas Maria Fe, good morning, Super Ed, watching from Saudi Arabia. Ikan kang 2866 mga kapuso, Super Ed, bang buntag. Kumusta ang Davao? Kusog man ng ulan diha, walay ba sa Sigbin Game Farm? Ni kusog lang gihapon mo Deris Jensen, Super Ed. Mao ba? Hala sige, may buntag sa tanan mga taga General Santos City. Gikan kang 7290 magkakapuso ang buntag diya bungot. Nakamata akong asawa tungod sa kakusog sa Super Radio. Namano! From Edward Lara, Lanang Fortune Home. Salamat sa tanang mga taga-Lanang. May buntag kaninyo nga tanan partikularmente sa pamilya ni Edward Lara sa Fortune Homes magkakapuso. Naman talaga oh! Oras sa Pilipinas, magkakapuso, 56 minutos, suman milatos ang oras alas 4 sa buntag. Di kita maglanggan magkakapuso, sugdan na nato karon ang paghagpatch sa mga nanagunaga mga balita. Mga balita nga nitabo sulod sa 24 ka oras. Super Radyo 11:25. Nga ginabanamayan na karon ang mga panahon na mga kapuso sa itong mga kaubanan on board karon sa itong Super Radio Patrol. Nga gimaniyo sa itong kaubanan Super Gilbert Quiñones, mga kapuso nga naghita karon mga panahon na sa kawas gamahin sa itong dakbayan sa Davao. Unang hunat sa itong mga nagpungasi, labas nga mga balita. Oras sa Pilipinas, 57 minutos na man milatos ang oras alas 4 sa buntag mga kapuso. Nanawagan ang animal rights group nga kung mahimo buhian ang mga binuhing hayop sama sa ero kung dunay mahitabong kalamidad mga kapuso. Kini human migawa sa social media sites ang ulagway sa usa ka ero nga hiniktan og kadinang bakal nga matud pa posibleng namatay sa pagkalumos human ang nahitabong pagbaha sa syudad sa Davao nitong adlaw milabang adlaw Miyerkules mga kapuso. Sa pamayag nga gipagawa sa grupong Animal Rescue Rehabilitation and Fostering ARRF pagkakapuso Davao, usa ka subo nga pagitabo ang kalamidad. Ilabi nga dadamay sa maong insidente ang pipila ka mga kahayupan. Panawagan sa grupo gawa sa pagsalbar sa kaugalingon panahon sa kalamidad. Ang ayang una-una usapang pagsalbar sa kinabuhi sa mga hayop pagkakapuso. Super Radyo 11:25. Samtang nanawagan usap ang grupo og donasyon alang sa mga hayop sama sa pagkaon og tubig. Ilabi nga kadaghanan sa mga residente ang dili makaluto human ang maong pagbaha.
Muna ginaingon bagi kapuso nga kung masuko taghiktan. Super GR, kung di hiktan imong iro, kasukan ka. Kanya karon kinamatay nga iro nga samtang nakahikot sa bakal bagi kapuso kay lagi miabuting pagbaha. Nagyapoy na nawagan nga kuan, di kalimta na. Ano ba talaga kuya? Anak talaga naman ang namoinong na di po nato ni mapatawag ani mga kapuso kana bang mabasol ni nga maong nga mga residentes na nag-iya sa maong nga mananap. Nga naman. Ispoko muna nga naning kamot ang mga nagkagahipos anang imong mga gamit kay piti nagtaas ang tubig. Di po di mo mapasala ba? Super GR, Super Radyo 11.25. Kay grabe pa rin mong inalsahay sa mga mabasa ni mga gamit sa taas kay mga bahin sa inyong balay, di ba patong des mga labisa, Daron nila mga mabasa ng inyong mga gamit, mga appliances, Super GR. Makalimtan na ganyan mo tos tukoy. At tinguga imong iro diya, bisang saon niya pagod Super GR. Pagod ka diya, pagod lang diya toy. Pinangipos pa ko nga rin. Sa paninungdan nga, ay noon, nanawagan naman sila nga ang kining maong grupo sa Bergier nga kana pong una-unaon to mga mananap. Sige, asa mauna-unaan lang naman o niya, katong nga dunay mga pwedeng mga pagkaon nga pwedeng ibahog sa mga mananap sa manas iro og iring, meow meow, arf arf. Ihatod nga to sa mga evacuation centers sa katong mga nabahaan rin sa sentro nga din sa may pipila ka mga barangay sa Dakbayan sa Davao, particularmente usab diya sa may init si Bangkal sa Bergier. Super Radyo 11.25. Oras sa Pilipinas, magkakapuso, alas 5 ang tag na sa buntag, 5 o'clock in the morning. Yogang sa ito nga mga balita, cyber security laraw nga ilakip sa educational system magkakapuso. Atong dawaton ang kinitibuk ang habig sa mga balita magkakapuso. Nag-standby Super Jasa Franca. Dai, tira! Super Jessa Franca. Nagbutang sa cybersecurity sa educational system sa naton. Kinahigay karon sa National Cybersecurity Bureau. Kinang gibutyag ani Engineer Albert Gabriel sa Department of Information and Communications Technology ko na DICT at sa press conference biyernes sa buntag. Sumala pa sa opisyal nga doon na pagkahirabi ang National Cybersecurity Bureau ngadto sa buhatan sa Commission on Higher Education (CONSHAD) sa pagbutang unya sa mga kurso sa cybersecurity. Nasayran nga 65% sa mga kabataan-unan sa karon ang babad kini sa social media. Kinsa usab ang dali nga mabiktima niini. Part of our company is also is to integrate cybersecurity to the educational system. I think as I said, the National Cybersecurity Bureau right now, we have talks with sa central office that we are trying to incorporate cybersecurity in all the courses that we have right now. Kasi it's very, very necessary na talaga. Tingog ni Engineer Albert Gabriel sa DICT. Kana sa informasyon sa Presidente sa Franca, DXM sa Radyo 11.25 kini ang balita. Daghang salamat kini mo Super Jasa Franca sa mga balita. Maing buntag kang Nanay Lily kag Tatay Virgilio Regidor magkakapuso. May gudman kang Tatay Emmanuel Navales o kang Brad Ramil magkakapuso ilang mason, Kasi mason ngot, kanang mason panday ba? Kay ongoing man karon ang paghimo ni Tatay Virgilio sa iyang mansyon Diaz Jerome Agdao. Naman ay palabi tayo kanag hinahinay lang unya ay noon para makuha-kuhaan ng imong mga katigayunan di as imong kanabang imong kaban, Naman talaga, tama nagpakpak na, basta magtos nagbinayran kang nyatis ka. 1050, mamukaw ko sa akong maguwang diya sa Kadunan, Mabini, Kumval, kang manang Serafina Conbrado, o kang manong Valentin Cobrado. Pamukaw gikan kang Boy 11. Why? Nani Boy 11?
Gikan kang Junit Osnan Padao Navarro. Good morning, Super Ed. May buntag sa nimo dihagaw. Salamat sa pag-monitor. Bien J. Ani, may buntag, Super Ed. May buntag. Kokoyashi Manreal, Gao. Morning, sir, from Kokoyashi Manreal. TC 611 Bikers Club, Davao Chapter naman. Oras alas 5:04 na ang tag na sa buntag dugang pa sa tugang balita. Wah! Handamay Super GR, nganong wala ka nagsaba sa kuha Super GR. Ha? Nga mo rin nga balita karon nga ihatod sa akong ludi. Ha? Talaga naman, ludi oh! Yun ang mga kapuso. Ay nako mga kapuso. Makasusubo nga balita ato nga pagka sayron magkakapuso. Alauna pas kadlawon gipanabayan kini mga balita aron masuta ang tinuod nga tinubdan ug unsa ginahitabo mga kapuso nini nga maong panghitabo. Super GR. Talaga naman oh. Super GR. Ikaw na Super GR naman. Imelda Papin. Tira. Asawa ni Parak. Wah, naman talaga oh. Asawa sa pulis. Gitokob sa driver. Wah, talaga. Wah. Cat miming naman talaga oh. Detalye sa mga balita mga kapuso. Atong paghagpaton. Pinagisto nga kaubanan sa gawas mga kapuso. Gikan pastoril. May padayugdog sa sitrong bahin sa dakbayan sa Davao. Aron sa tao ng maong balita. Super Dunar Cano. Tira! Super Dunar Cano. Super Radio Police Report. Super Ed, wala gid in taon gibutang sa iyahang nga kaugaling kamot ang balaod sa usa ka pulis ug iyahang gituboy nga to sa kini mga otoridad ang duha ka mga individual lakip ang iyahang Mrs. Super Ed human iya nga maatlan kini nga nagkinabayuay Super Ed tunga sa kaadlawon kini nga nisbutan nga maong biktima Super Ed atong nasaran nga usa matud pa ka pulis nga matud pa usab residente diya sa may panakan nga ato ang siyudad sa Davao ang maong biktima Super Ed gilalaman sa usa ka alias sa Vic legal ang pangidaron ug residente sa may panakan nga ato ang siyudad sa Davao sumala pa sa impormasyon nga atong nahipo Super Ed diha sa PNP na naitabo matud pa mo insidente alas 12:05 ang tunga ang takna sa tungang kadlawon yang maatlan sa nisutan nga maong biktima ang iyaha matud pang Mrs. Super Ed nga si alias Gracia nga mipatong og ingon man Super Ed nakigdula og kalayo daw laing team Super Ed man talaga oh. Sa laing lalaki Super Ed nga giilang usa ka alias sa Marshall mahinungdan nga bisan pa man Super Ed sa kasubo nga nabati sa maong biktima wa gyud gyapon niya mabutang sa iyang kamot Super Ed ang balaod ug iyahag yung gituboy ngadto sa mga otoridad ang duha ka mga individual mahinungdan Super Ed gipanabayan kini sa mga kapulisan ug mahinungdan usab sa pagkasikop nini pagkapriso diha sa PNP kani dugang panganaseran Super Ed po seguido gid matud pa mo pasaka ug kaso ingon man usab reklamo kining isutan yung mga biktima batok ngadto sa duha ka mga individual na kasamtangan karon nga nasa kustudiya diha sa PNP. Super Dunar? Yes, Super Ed. Masin og gikan ni duty ni si Sir? Si Sir Police? Wa na gikabuti Super Ed kung anak talaga naman ang kini mong police pero gikabutiag lamang nga naaslan lang gid niini tunga sa kadlawon gid Super Ed nga nagtinapabay ining tawon Super Ed anak naman nga iyahan yung gipapulis Super Ed kining isutan nga maong kini maong mga suspensado ug ka mga individual. Okay. Tiro. Yes, Super Ed, kana sa ato ang nahimong pagbarbay gikan sa gawas kabahin ng atong siyudad sa Davao. Super Dunar Cano nasa DXGN Super Radio 1125 kini ang balita. Super Radio 1125. AGs! Tira! Naman talaga oh! Super GR! Super GR! You know?
Good morning! Davawinyo! Pandamay punis ate. Sa balay pagit Super GR. Kabulabo ko niya si Parak, si Sir Pulis. Grabeng kinumbatihay dito sa iyang istasyon Super GR. Ha? Kunya ikaw na di ate, palami-lami po na ka diha. Anak ka talaga naman naman oh! Cat miming! Oy, si Zen Kenrek Abaw Kubilo, good morning, Super Ed Honio from City of Cabantian. Naman? O niya si Engelbert Lopez Onggon, good morning, agaw, Ed. I-greet lang nako ako nga mga silingan nga nasunugan din sa barangay 8A, Lower Madapo, Davao City, si Tatsuki ni sa Bangkiruan. Oy, go Tatsuki! I miss you, go Tatsuki! Talaga naman, oh. Lulubog lilitaw ka, lulubog lilitaw. Anak ka ng... Oy, sa tarang mga taga Bangkiruan, may buntag ka ninyo, hilabi na diya sa may merkado, ha? Katong mga namaligya diya gagamit og timbangan. Sa mga nakalibrate na, ha? Basi, 800 gramos gyapon ang inyong usa ka kilo diha. Palihog ko irog-irog, himuha siyang 900 gramos, ha? Para doon sa tinuod nga usa ka kilo, ha? Naman, ha? Unya, katong gapamaligya diya isda, ha? Tanggalan na nga pula nga sulupin nga inyong ibutang sa inyong mga suga diya, ha? Para ingnon nga presko ka ng inyong mga isda diya, ha? O, AGs, tira hapon! May Zen, good morning, watching from Jeddah, pa-shout out sa Ulog family sa Asuncion, Davao del Norte, mga kapuso. O, sige, tama na, AGs, kaya nagsakit ang dughan sa maong nga pulis. Naman daw? Karata. Excuse me po. Dugang sa tagabagabalita pagkakapuso, si SSDO nagapadayon sa pagalista o gatag o ayuda nga sa pagkadabahaan pagkakapuso. Di kinahanglan. Ay mo relax diha. Ato nga dawato ng report nag-standby sa Jessel Villacorte. Day, pasok! Super Jason Villacorte. Nagpadayon di ako ng paglista sa mga pamilyang apektado sa baha kaniyatong Miyerkules, dinisapit sila mga barangay sa Dakben, sa Davao. Katamtangang ginalista pagyapon sa mga personahe sa City Social Services and Development Office from CSSDO nga nagapadayon di ako sila sa pagdawat sa mga pangalan sa mga nanagiyog balay, labi na sa mga totally damaged gayot ang ilok panimalay sa naitabong pagbaha sa Dakben, sa Davao. Usa sa mga lugar na dako apektado sa pagbaha, mga barangay Talomo, din kasamtangang sila sa mga residente ang naagihapon sa evacuation center nga naimutan sa San Lorenzo Ruiz at Chapel. Sumala pa ni Kagawad Leonilo Dula sa Barangay Talomo nga nagpadayon pa sila sa pagtataging sa mga mga pamilyang apektado sa pagkikalayo nito sa CSSDO o DSWD. Dili kami makalatag ito kakto number makit ang humani siya o aging ang CSSDO o ang DSWD. Das katay may balang ginamo. Tipik sa pamayag ni Kagawad Leonilo Dula sa Barangay Talomo. Matod pa ni Kagawad Dula nga nagsugod na sila og house to house sa mga residente nga apektado sa baha. Aron sa matutan nila kadtong nagiyang balay, aron sa kinimatagan pa ug uban pang ayuda gikan sa lokal nga panggamhanan. Kada sa report ko si Super Jason Villacorte alang sa DXGM para doon sa 25 kini ang Salamat kini mo Super Jessel Villacorte, biskan og di off karon si Super Jessel Super GR. Grabe report gyapon. Kuyaw gini si Super Jessel bagay kapuso naman talaga oh. Serbisyong totoo naman Super GR. Super GR, di off niya karon pero nag-duty siya bagay kapuso naman talaga. You know, gikan kang 1574 bagay kapuso Super Ebeng buntag naglanog-lanog mo diri sa naglanog-lanog mo diri. Nanay edit ni sa Sigaboy Gobjen. Salamat oy. Nay edit, kumusta man ka diya? Nagkape na ka nay? Kuskin ang radyo ni mo diya para makamatan mo ng makamatan ng mga silingan nga nakatuo pa ron. Kasi nagtuo sila alas 3 pas kadlawon. Oras na ba karon? 14 minutos suman milatos ang oras alas 5. 5:14 in the morning ha.
5935 mo greet ko ni John Ikit sa San Vicente, Banay-Banay. Nag-greet si Inday sa Tagum. Samtang si Jean Duliete Ladimura, good morning. Super Red, watching from Panabo. Mga taga Panabo, good morning kaninyo nga tanan. Salamat sa pagbunito nila yung mga panahon ha. 3756 magkakapuso, good DM Super Red. Atindas gihapon Minaos Balita. Oy, salamat kayo 3756. Ha? Ingon na ba tong usa ka texter nga palungon na lang nato ni ato istasyon kay nagsayang-sayang ra ko tag kuryente ha. Anak talaga ng taong naman. Ha? Alan. What? Ano sabi mo? Anak siya ng talagang 7290 magkakapusa, mayong buntag diha bungot nakamata. Sige, muna ni. Gitukob gaw sa iring kabang ang pulis. Di talaga naman. Oras sa Pilipinas, magkakapuso, 15 minutos, 1 minutos. Ang oras alas 5 sa morning. Kining oras ang gidalit ka nato sa Tide para sa no beating clean, mag Tide Perfect Clean. Kining oras ang gidalit ka nato sa Joy Dishwashing Liquid. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Naanadiri sa Davao. Ang sikat kaayo o rekomendado nga vitamin hormone sa atong mga medical doctors ron. Naanagyo din ang gihuwat natong tanan. Ang Life Extension, Vitamin D3, rekomendado sa American Cancer Society o Canadian Cancer Society. Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Okay, pabili nga ng Tide. Yung bago? Pwede. Yung shiny? Oo. Yung best ever formula ng Tide? Oo! Ate, Tide Perfect Clean kasi ang tawag doon. Para no bitin clean, Tide Perfect Clean ang sabihin. Tandaan, para no bitin clean, Tide Perfect Clean ang hanapin sa mga tindahan. Makapaluod nga panghitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Inspector Minoy! Yak! Unsa maning niya sa akong paste? Unsa man ako maghugas og plato? Mrs., ang mga nahabilin sa plato, gibalik lang sa sponge dito sa paste. Basig kung unsa na mo pilit sa paste. Yak! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge ug for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ano man? Alipyo na mag-joy! Huwag kadaghan sa nahugasan! For hygienic dishwashing, Mug-Joy. Also available, Joy Antibac. Hello, I'm Dr. Nino Rodil. Feeling really blessed with my two sons who are doing very well and a new dental clinic that's doing even better. More with my good health and energy. MX3 has very low sodium content, cholesterol, and fat-free. It's good for my health. Feeling more blessed? Yes! Feeling extraordinary. Yes na yes with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang basko ug himsog nga lawas adunay hayag nga kalampusan. Apan ang nagluya ug masakiton nga kalawasan, nag-ungaw na gayud sa kapildian ang SED Marketing. SED Marketing. Nagatanya kaninyo karon sa usa ka tulumanon nga maghatag kanatog impormasyon, kaalam ug kahibalo aron kita makaangkon og mas himsog ug maayong panglawas nga layo sa mga balatian. Ania ang Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Hatod kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, maayong adlaw kaninyo. Comes tong pagpanaguban diri tong pinakapaborito nga si Bian, kauban na po nimo ang imuhang gwapo nga DJ. Kini si B-Man Rick B, ang imong Mr. Panyawan alang sa tong tulumanong Kasikas Panglawas. Aduna kitay 5 ka minuto mga kaisunan nga pagkahisgutan ang mga importante mga butang nga angayan natong mga masayran Gumikan kay ang ato ang SED Marketing mga kaisunan, gahuna-huna man nga kamo makaangkon sa mas maayong panglawas. Mao kanang kami nagagama og nagaapod-apod sa mga produktong herbal nga makatabang kanunay sa inyong panglawas. Mao kanang mga kaisunan ang atong Panyawan Herbal Capsule ug usab karon mga kaigsunan aduna kitay Panyawan Liniment Oil makatabang kay dako sa mga kaigsunan natong adunay mga problema sa ilahang mga lawas. Mga kaigsunan nganong ania ang ato ang SED Marketing sa pagtabang sa mga katawhan. Gumikan kay gusto namo nga ikaw makaangkon sa mas maayong panglawas, himsog, layo sa mga balatian. Gumikan kay karong mga panahon ng mga kaigsunan aduna day daghang mga posibleng mahitabo kanato gumikan sa atong mga palibot, gikan sa atong mga bog sa pag-change sa atong temperatura sa atong panahon ug usang mga kaigsunan kining atong pagpasagad sa atong kinabuhi. Kining atong lifestyle mga kaigsunan, importante kini kaayo gumikan kay kung kita mapasagaron kasi sa atong kinabuhi, mamahimo ang kita kataptag mga kadayang mga klase sa mga balatian. Karon mga kaigsunan, ang Panyawan Herbal Capsule
akan ninyo aron sa pagtabang mga kaigsunan nga kamo makaangkos mas maayong panglawas. Ang Panyawan Herbal Capsule kanang green mga kaigsunan karon mas gipakusga na. Gumikan kay kining atong Panyawan Herbal Capsule nga green aduna na kini ahos. Unsa man dining ahos ug unsa may tabang niini sa tong panglawas. Bueno mga kaigsunan, kining ahos mao kini ang adunay scientific name nga Allium savitum. Gikan kini sa pamilyas mga root crops kun lily family ug usab sa onion genus no nga Allium o kanang manubo ilawom sa yuta. Kini mga kaigsunan mura kinig mga bombilya lang taon ay pretty mature mga kaigsunan nakita nagid mo kung si dagway anang ahos no. Mao kini ang ginatawag nga head of garlic ug kung kana imong buskagon o buok-buokon mao kani ginatawag nga mga cloves. Karon mga kaigsunan kining ahos dugay na kining gigamit sa dugay ng panahon mga around 7,000 years ago ginagamit na kini nila isip ang tabang sa kusina ug usab kanang ginatawag nga aduna kini medicinal properties alang sa tuong mga katawhan. Kining ahos mga kaigsunan makita gani sa mga nagkadaiyang parte sa kalibutan susama pananglitan sa Central Asia, sa Mediterranean regions ug sa mga kaigsunan ngadto sa Europe nilang giniisip spice o panakot o ginagamit kini sa mga tagluto sa kusina nga isip pampalasa no kanabitang panghatag og flavoring sa atong food ug usab mga kaigsunan gamit kini sa mga Asiano, mga Europeans ug usab mga tao nga ngadto sa Africa ug kabalo mo mga kaigsunan nga ang sinaunang mga Ehiptano or kanang Egyptians nagagamit kini sila isip flavoring silang pagkaon ug usab ginagamit kini nila is traditional medicine. Kining garlic mga kaigsunan or nailan usab kini nga ahos atong pinulungang Bisaya usa kini kalabing importanteng ingredient sa kusina. Si mama kanunay mang nagagamit ani kung siya magaluto no. Nadunay halos tanan nga luto na to mga kaigsunan nga naa sa kusina ginagamitan nato kini og garlic or kaning ahos. Kung kita mag-marinate sa atong prituhon ng isda mga kaigsunan, especially kanang mga dagkong isda no, gamitan gyud nato kini sa garlic. Kung kita usab magluto og mga nagadaiyang klase sa mga putahe susama sa adobo, nagagamit gyapon kita sa garlic. Karon mga kaigsunan nganong importante man kining garlic. Bueno mga kaigsunan ko, kining garlic usa kini sa ginatawag nga most important nga ingredient nato sa kusina. Gumikan kay nagahatag kining iyang kahalang ug kaning iyang kanindot siyang smell sa paghatag og flavor ngadto sa atong mga ginapagkaon. Kabalo mo mga kaigsunan nga dili lang kay kana, gumikan kay kining garlic makatabang gyapon kayo kanato, gumikan kay kini nagahatag gini og medicinal nga kaayuhan sa atong kalawasan. Alang sa dugang kasuyuran may tungod diana mga kaigsunan ato ka lang masayran sa musunod pa nato mga programa. Busa starting karon mga kaigsunan ha, pabutan nyo kanunay kining atong 5 minuto nga tulumanon ug nganong makatabang og dako kining garlic sa atong kalawasan. Timani mga kaigsunan, kining atong tulumanon hatod kanato sa may kabubuton sa SED Marketing ang tigama sa mga produktong herbal nga makatabang. Ilabi na ang Panyawan Herbal Capsule nga karon maski pakusgan gumikan kay aduna kini garlic. So once again mga kaigsunan ha, pabuta lang ninyo ang atong pagbalik dinhi lang sa Kasikas sa Panglawas. Hatod kanato sa SED Marketing. O kadto ang tulumanong Kasikas sa Panglawas. Hatod kanato sa SED Marketing ang tigama ug tig-apod-apod sa Panyawan Herbal Capsule. Timan ikanunay sa kapito sa atong kahimtang ekonomikanhon. Timan bawal magkasakit. At ang ilang gyapon sa samang takla o samang sibiyahan ang Kasikas sa Panglawas. Super Ed Bumuton Unyo. Super Radyo 11.25. Oras sa Pilipinas, magkakapuso 23 minutos, suman milatos ang oras alas 5 sa buntag, 5:22 in the morning, parang kamong naminaw sa ito kapag panaguban magkakapuso ning atong programang Buntag na Davao. Dugang pa sa ito kapag balita magkakapuso nini mga panahon na. Niabot na sa 864 ka kaso sa dengue ang natala sa probinsya sa Compostela Valley magkakapuso. Gikan Enero hangtod Agosto 22 nining tuiga, labing taas kung itandi sa 724 ka kaso sa susamang panahon sa nakalabay nga tuig. Sa impormasyon nga gipagula sa Department of Health, pinagataas nga kaso sa probinsya ang lungsod sa Compostela magkakapuso. Nga niabot sa 191 ka kaso, gisundan sa Moncayo. Nga niabot sa 178 ka kaso, Monte Vista 141 ka kaso, og Nabunturan 137 ka kaso magkakapuso. Sobre nagpasidaan ang DOH sa publiko nga batasanon ang pagpanglimpyo sa palibot ug wagtangon ng mga posibleng mamahimong breeding sites sa lamok aron malikayan ang pagsaka sa kaso sa dengue. Punta na Davao.
Gikan ka nga 9890 mga kapuso, morning supered from Ana Esteban, GSIS Matina. Gikan kag 5573 mga kapuso, may buntag mo greet lang ko happy listening sa pamilya nila ni Raul, Gina, Binamin Bernido, Sanangan, Gov, Jen, Davao Oriental nga naminaw pod karon. Hiningi mong programa, dagang salamat Chris Bernido sa Kaputian ni Gakus. 3505 mga kapuso, EM Gao, Gida Kahil, Catalonan Pequeño, present! Naman talaga! Ma'am Gida Kahil, may buntag ka rin mo diya, ma'am. Gikan kang 1181, mga kapuso, may buntag, number 1, Pogi Boy, Super Ed, Bunguton Hunyo. Si Super Raul lagi ang Pogi Boy. O sa Pikas Lawak, number 1, Playboy, The Pride of Baganga, Davao Oriental, no other than Super GR, Falcone sa kanunay. Talaga naman siya, no? Super GR! Naman! Parang inaanto ka pa yata. Di ka magkape? Bawal? Napaimo! Anak ka ng Super GR! Maing buntag usab kang Samira Argente, good morning. Andrisa Urbano, good morning sir. Maing buntag sa Nimo Diagaw. Si Merly Cubero, Anog mga kapuso, buntag sir, ipangumusta ko diya sa ako ng mga igsoon sa Kalinan. Sila Marilyn Laid, Tata Maligon og Elsie Tikis-Tikis og tanan nakong mga pag-umangkon from Payatas, Quezon City. Grabe, super radyo mga kapuso, latos-latos. Oy, si Alberto Centillas, Centillas mga kapuso, morning idol watching from Japan. Uy, ohayo gozaimasu, kani mo dia gaw ha, may buntag kani mo dia. Si Esther Abarques mga kapuso, I'm watching you right now. Please og greet sa akong anak nga si Real Relita nga na best employee sa Rosabaya Distributor Tagum Branch. Oy, napa-announce po nimo kadali, napa-advertise po nimo ilang kumpanya ha. Marketing department, wako lang, nabasa ako ha. Super GR, birthday di kagapon ni Kapusong Ria Sorotse. Happy birthday kini mo ludi, pero kanusa ka mga libre na mo nga re, ha? Tirahay gani dia kay kuan ni siya. Pinakakusgan ni dito sa regional TV na to magkakapuso, si Kapusong Real Sorotse. Tirahay dia kay para din mang lood ang atong amigo, ha? Naman, isa pa. Isa pa nga. Naman. Ha? Magpadala, oh. Oy, tutut, tutut. Nitingog ang cellphone. Super GR. Ngot. Ingna si Super GR, magpadala ko diya og usak ka bandihadong bam-i. What? What? Napagyod. Tutut, tutut. Si kuan kapon, Kapusong Real Super GR. Ningon siya nga, pakapinan na kong usak ka silupin nga loaf bread. What? Talaga naman no, Sabado karon. Kapusong Real Sorotse. Basi nagtuog ka gwa kay mga amigo diri sa ubos. Ano sa pagkamang palibre na mo, ah? Anak kat naman talaga oh. Happy birthday kay mo Lodi, Real Sorotse pagkakapuso, Kapusong Real Sorotse gikan sa kinatibukang persa sa Super Radio Davao. Way pili ka na. Lilia Orias Tapis, good morning Sir Ed, watching from Laguna, Belair 2, Santa Rosa City naman. Oras sa Pilipinas, magkakapuso 28 minutos, sumad minato sa oras alas 5 sa buntag, dugang pa sa ito kapagkabalita. Mga ginikana, nagunang responda sable sa paggiya sa anak sa internet o social media. Muna ginaingon nga, nangguna pa manggugo, nangupras pa ko, nang labandira pa ko. Ala sige, atong paminahon kay daga baong nga balita magkakapuso. Naka-standby Super Jessa Torrefranca. Day, pasok! Super Jessa Torrefranca. Pagpanguna sa mga ginikanan sa pagkontrola, paggiya sa mga anak sa sobrang paggamit o gadget, paggamit sa internet o social media o guban pang forma sa digital nga butang, sumala pa sa Department of Education ang kay Junelito Dudong Atilio, tigpamaba sa DepEd 11 atong sa usa ka press conference nga magsugod gihapon sa panimalay ang paggiya sa mga anak ug dili lamang malagad sa lakas sa
gobyerno o mga pribadong sektor. Sumala pa nga mas pakusgan ang relasyon isip pamilya. Parents should come into the picture. That's why our position as always is, when you are now in the home, being the mother and the father, you really have to call the shots. If it's time really for family, then it's time for family. You have to really shut off opportunities for utilization, even of cell phones, even of television sets, even of computers, even of gadgets, or even of anything that will really be a roadblock to the relationship with your children, with your offspring, or even your siblings. It must emanate first from the home. Tingog ni Junilito Dudong at Iliotic pamapa sa DepEd 11. Samtang gipromotar sa DICT ang cyber parenting at indunay na kung nga responsibilidad ang mga ginikanan sa paggiya sa mga anak sa paggamit sa internet o social media. We are trying to advocate cybersecurity to the parents. Kaya sinabi ni Sir kanina, but we have also to consider the parents and the whole family on how to protect our youths for cybercrime and for the bullying. Tingog ni Engineer Albert Gabriel sa DICT. Kanang impormasyon sa Pradya sa Tarafanga DXM sa Radyo 25 kini. Ang Daghang salamat kini mo sa Pradya sa Tarafanga. Pero, no, salamat sa mga pamahayag ni mo, Sir Dudong, no? Pero, ang kasagaran po, mga kapuso, sa itong mga ginikanan, labi na kay kanaribitong nag-ultimo rapot, kanaribitong mga mamumuo, nga sa matag karunugunya ang anaso na huna, mga kapuso, kining pagpangita o sa magkakitag kwarta. Kana man sila ang matawag na tong gamay ra ang panahon nga mahatag pagmonitor sa ilang mga anak. Bisan pa og gamonitor ni mga ginikanan sa balay sa ilang mga anak magkakapuso, sila ra mapubantayan. No, kanida ko maning hagit, no? Dili lamang sa mga ginikanan apan i-appeal po siguro ni sa pagpasabot sa Dias Tulungaan sa PRGR. Gatos mga estudyante kay masabtan ako ning uban mga ginikanan mga kapuso nga din tawag nini kanang magkabisi na silang trabaho tungod kinaning kamot kay mangita pa kasi palit og bugas. Oras sa Pilipinas, 30 minutos, 1 minutos ang oras alas 5 sa buntag, mga kapuso. Dugang sa itong mga balita, usa ka bakery gitulis, mga kapuso. Noon, saan naman yung digos? Milabay adlaw, gasolinahan gitulis. Nya karon bakery na pod. Noon, saan naman ni Piero 11? Pakicheck ko nun inyong gibutang di karon nga si office digos, be. Unsay naman eh. Aton na aton ang report ka standby karon Superboy Bastatas. Tira. Superboy Bastatas. Super Provincial Report. Yes, Superhead, ang tuloy Superhead, rin na po sa may barangay Gihing, sa kung sa may Hagunoy, Davao del Sur. Hagunoy na, oho. Municipality ka rin sa may Digos. Tira. 12 nini ang .45 ka pistola o gagitiyon nga to sa kaser o mideklara kini nga pulis hot o kuha Superhead ang halin gikan pasapon o hangtod sa kalaon nga nalay moabot ngadto sa 1,900 pesos nga halin sa ilahang pan natong katura ang suspect wa kini magtapon sa yaga now adulay nagulap ko sa ka motorsiklo sa may gawas nga bahin. Human na nakalimas na ang suspect. I-apil pagkuha ang ilahan duha ka mga cellphone. O ganyan ikas na dali kining bisibat padulong diri sa may Digos Sinig. O matod pa nga ni tanaw kini kung naapay CCTV camera ang ilahan big shop aron sa bimong ebidensya. Lumikan kay wa magtapon sa lao yung mga suspetsado. Yan nagto ang kapulisan nga di agad diha ang mga suspect. Lumikan kay wa kukadlok na wa mo tapon sila hangga now o gamitihon kay og pistola. Ang kapulisan karon sa may Hagunoy Police Station padayon pa ang gihimong investigasyon wa po sa pailhi kinsa kini duha ka mga suspetsado nga responsable nga mitulis sa usa ka bikiri.
Sampai speaker plan sebenarnya, pertingtunggawa mo pala ako. Aha. Pinapagka niya. Nakakape na ko pero kausap pa. Mutira ko ron sa ikaduha. Aha. Ay palati, kay ko na, makadaot na. Makadaot o guwa tayo ikape. O siya kay si Super GR, nagka-sweldo man kagahapon, nagpalit sa usa ka silupin nga kape, katong stick, o niya inabagan sa usa ka kilo nga asukar. Oh, saka? O ikaw, unsa ka, nakay kadunit diha dire, ha? Ang akong gikuan karon, ang akong gisuyop karon kanang unsa man na? milk. Milk? Oh. Milk. Breast milk. Anak ka talaga naman ng... Sa kuha na siya sa... Asa man na? Sa baka na? Sa baka na sa kanding, nga gatas. Never mind. Ano naman at... Nga, unsa man karon kung tugnaw diya, unsa may gihimo ni mo ron diya, pandamay, tira! Oy! Ay, unsa man, karon to na tabang... Ato? Mao. Pero unsa man, makauban na to karon si, karong taon? Si Mayor Joseph Portix Cagas, ang mayor, ang Batanong mayor sa Digo City, atong kay sabot niya atong adlaw Bernes Supered, atong itisay nga Sabado, di kuan mo ko to siya, di Gitrangkaso? out yang kuan, yang pating siyang wala to, gisubawan sa mayo. Panikamuti kay aron sa ato siya matagaag panahon nga magka-imbita sa mga katawan dili lamang sa Digos, apan sa tanang mga buot mo bisitas Digos Super Boy, no? Alayo ni ilang araw ng Digos, Karon naman adlaw Lunes ang hinahang opening salvo. Kape, hinahang week-long celebration sa 9th araw ng Digo City. Kana, tira. Ani ka kay naay ko na unlimited nga taon ng litsura. Kana si Super GR moadto kuno siya biskan pa og dunay say lakaw anang Domingo pero moadto gid sa diya kay magkaon sa Dixon. Ayaw padalag cellphone. Ha? Bawal madalag cellphone. Cellphone o silupin pag sure dia? Silupin puno ba? What? Superboy! Yes, Brad. Anak ka talaga naman ang... Mga balita, malukat sa Digo City, ako yung kapuso. Super, boy, pasado sa lang sa GM Super Radio 1125, kini ang balita. Kaniging si Superboy, Super GR, pandamay gini. Superboy, pangumusta ko ni Dodong Kwandia? Dodong Kubul, ha? Oras sa Pilipinas, magkakapuso, 36 minutos, suman milatos ang oras alas 5 sa buntag, magkakapuso. 4334, good morning dia Super Ed, bungot, mga piusata, upan po si Super GR. Si Pidot ni sa People's Village, maapaliog ko pukaw, ako mga anak, si Jane o John, ilabin na akong asawa nga si Gingging. Salamat sa pagbasa, Pidot ni, imong permanenting naminaw sa imong programa, nakakita, nagiging mo personal sa medical mission sa Claveria. Uy, salamat kayo. Gaw, Pidot. Naman talaga. Si Tatskis Bangkiruan, bagi kapuso, good morning, agaw, Ed. Attendance lang uli. Bisan na trangkaso, mag-text nimo pero ang ubang radio, kanunay pero ang akong radio, kanunay naka super radio. Si Tatski ni. Gaw, Tatski. Ay buntag ni mo niya gawa. 3203 bagi kapuso good agaw good DM present Traboy from Republika ng Samal. Angie Montalbo Sabal Taran, hi Super Ed, good morning. Nananaw ko gikan sa Kuwait. Greet lang na ako pamilya sir, labi na sa ako mga anak si Ken Piang Kuya EJ naa sa Kibawi Bukidnon ug sa ako mama ug papa nga si Tunya ug Papa Wikil nga nananggi anaa sa Malapag Carmen Cotabato. Oy, grabe nito ang mais karon sa Carmen Super GR. Nga mo hinungdan ngadto Carmen Super GR. Di ba ilang highway dito dryer? Si dryer not. Dryer sa mais. What? The longest dryer. Corn dryer bagi kapuso in Mindanao. What? Ang dama ng lugar dia. Dugang sa itong mga balita pagkakapuso, sa kaya na sunog.
Unsay kamot hinungdan atong siren? Super Donar Kano. Pasok! Super Donar Kano! Super Radio Police Report! Superhead, mayong pagkaugdaw sa usa ka sakyanan human kining masunog Superhead pasado alas 10 ang tagna kagabi sa may area sa pilihan ni ato nga syudad sa Davao sumala pa sa impormasyon gikan sa PNP alas 10:16 ang tagna sa kagabi noon Superhead kunin na dawat matupa ang usa ka reported car on fire diha particularmente sa may Libby Road Bagugaliera LTFRB compound ning ato nga syudad sa Davao ginispudihan sa mga kabungurahan gikan sa Talomo ang Bureau of Fire Protection Barangay Palyok Responder ingon manusat sa pipila ka mga fire volunteer ug sa Central 911 aron nga mapalong gileon kini nga mga resultan matutpan sunog sa maong sakyanan nasaran niya Superhead niya sa pasakyanan ding ang resultan na maong nasunog dinhi Panginoon na sira usab na wala matutpahin na talag angol ug ingon nasab nagabihan atol sa maong insidente kinasubay posab karon Superhead kung unsay hinungdan sa pagkasunog dining resultan na maong sakyanan kay kung lamang matutpang nakapark diha sa resultan na maong lugar atol sa maong insidente apan na kinatay usab ang kinatibuk-ang danyos nini ilabi na sa maong sakyanan nga nakapark diha atol sa maong panghitabo. Kaya sa pagkatod sa balita, Super Donar Kano, data ni XGM Super Radio 11:25 kini ang balita. Daghang salamat kini mo Super Donar Kano sa mga balita. Samtang si Gaw Almaliria. Good morning Super Bongot, may buntag mo dagaw, kumusta gaw ha? May buntag. Og ningon diri si Samira Argente, regards ko Super Donar. Ha? Super GR. Naman talaga. Super Donar. Basing naminaw tong taga 106.3. What? Anak ka naman talaga naman, oh! Super Donar! Regards daw, ingon si Samira Argente. Paki-explain, no? Super GR! Super Donar! What is this? Please explain to us. What? Joke. Ay, si Silingan na Komil sa Banal. Good morning. Nakakaroon diya sa Kuwait. Salamat din mo, Silingan. Maingon man kang 5487 pagkakapuso EM Superhead. Happy maulanon nga buntag kanimo. Chikatindas lang. Inday sa Samantha Homes. Katalunan Pequeño. Thanks. Gikan kang 2308 morning Superhead. Attendance lang ko og Superhead mo bali na ko Isayar Matina. Dalahon na ko ang DXGM Super Radio. Labi na ang buntag na Davao. Buy abunda ni. Present! Ang damay ni si Gaw Buy Abunda. Anong mabalhin naman kag Isayar Matina? Biyani mo na imong kuan ka ng mansyon diya sa may Indangan. 1896, good morning sir, magkapita kadto ka pulis dili to kabalo mukarate sa iyang asawa kay nangita og lain. Ang iyang asawa si Buning Kabuti ni di ini taga Mako. Salamat pagbasa. Amot laka kung sa to, ha? Ang ato lang na sayran gyud nga nasakitan gid si pulis, ha? Muna nga katong uban diya, pwede po ninyo dalikatan ng inyong mga kapikas panahon sa tungas kagabiyon. Super GR! Kato po mga security guard, bitabot Super GR nga mga bana. Usay po mo po nila biktima. Mga security guard, palihog og exit po papanalagsa og adtuwa dito ang inyong balay og kanang kwan. Liputa! What? Ay, wagis pultahan sa tubangan. Dito sa kusina, ha? To 761 may buntagaw naglanog-lanog ka diri sa Twin River Manuel Gianga Tugbok ni Minami Weng Marie Richard Mariel Vincent thanks sa pagbasagaw. Way sa payan ninyo mga agaw diha. Oras sa Pilipinas nini mga panahon na magkakapuso 44 minutos suman milatos ang oras alas 5 sa morning. Kining oras ang gidalit ka nato sa Tide para sa no beating clean mag Tide Perfect Clean. Kining oras ang gidalit ka nato sa Joy Dishwashing Liquid. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Attention sa tanang mga kapaminaw diha.
Ingon sa American Journal of Public Health, kung sobrahan kaubos ang vitamin D level sa atuang dugo, kaamot ni og halos 2 ka pilos sa atuang risgo sa sayong pagkamatay sa sakit. Mga higala, mag-life extension vitamin D3 na. Sigurado, aprobado o girekomendar sa mga medical doctors. Life extension vitamin D3 for longer life. Mapalit sa mga butika. Okay, pabili nga ng Tide. Yung bago? Pwede. Yung shiny? Oo. Yung best ever formula ng Tide. Oo. Ate, Tide Perfect Clean kasi ang tawag doon. Para no bitin clean, Tide Perfect Clean ang sabihin. Tandaan, para no bitin clean, Tide Perfect Clean ang hanapin sa mga tindahan. Mga maluod nga panghitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Inspector Minoy! Yeah! Punsa maning niya sa akong paste! Punsaon man ako maghugas ng plato! Mrs. Ang mga nabilin sa plato, gibalik lang sa sponge dito sa paste. Basig kung unsa na mo pilit sa paste. Yeah! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ano man? Talipyo ra mag-Joy! Huwag kadaghan sa nahugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Sarah Geronimo po. Daddy ko, labo ng mata. Sinama ko siya sa EO Executive Optical for Expert Eye Care. Nung binigay yung salamin ni Daddy, sabi ng optometrist, I care for you, sir. Si Daddy, kinilig. I care for you, Daddy. EO Executive Optical. Love your eyes. Businessman? Husband? Father? Hi, I'm Sherman Capera. And yes, I can be extraordinary at being okay with MX3. Dito na ako sa MX3. Tested and proven na may alpha, beta, and gamma mangosteen that keeps me going with my healthy lifestyle. Yes, I am okay every day because I am extraordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kamo sa mga nabaas na balita, makalingaw na impormasyon nga angay natong kapanaminan. Buntag na Davao! Buntag na Davao! Buntag na Davao! Alas 5 sa buntag, dinhigi hapon sa Super Radio 11:25. Hi, I'm Dr. Michael Smith, a medical doctor and senior health scientist of Life Extension Foundation USA. I recommend Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Magandang araw po sa ating mga tagapakinig and welcome po dito sa ating program na hatid po sa inyo ng the #1 recommended vitamin hormone ngayon dito sa Davao City, itong Life Extension Vitamin D3. Mas mababa yung chance na yung isang lalaki po ay magkakaroon ng erectile dysfunction, depression, pagkawala ng sex drive, and pagkawala ng muscle mass. So ito po yung papel mga kaibigan ng supplementation po ng Life Extension Vitamin D3. That's why good news po ito sa mga kalalakihan po nating tagapakinig. Ang Life Extension Vitamin D3 ay pwede po nating gamitin para maibsan po yung problem po ng mga kalalakihan po nating mga tagapakinig sa erectile dysfunction. Yung problem lang po pala is yung testosterone level ng ating dugo. And good news po kasi yung Life Extension Vitamin D3 ay mabibili na po natin sa mga butika. Ito po ay napaka-affordable lang po. 10 pesos per soft gel. And ito ay rekomendado ng ating mga medical doctors. Safe po itong gamitin ng mga kalalakihan po nating tagapakinig, even yung mga bata at yung mga gumagamit po ng maintenance medication. And ito ay rekomendado ng ating mga medical doctors. Approved po ito sa FDA Philippines and FDA USA. Ito po ay ginawa sa Estados Unidos ng isang prestihiyosong kumpanya, ang Life Extension Foundation. So maasahan po talaga natin ang quality, ang potency, and yung efficacy ng produkto. So mabibili na po natin ito. Once again, hanapin lang po sa mga butika para ma-maintain po natin yung healthy na sexual relationship among couples sa mga household ngayon na nakikinig sa atin. At syempre yung pag-address po ng problema po, ng malaking problema ng mga kalalakihan, yung erectile dysfunction, yung simpleng solution po dyan, and yung sekreto po, uminom lang po kayo ng Life Extension Vitamin D3. For more details, mag-text lang po sa ating text line sa 0920-5254-711. Again, to maintain yung active na sexual life ng mag-asawa at para ma-reduce po natin yung problema po ninyo sa erectile dysfunction, ugaliing gumamit araw-araw ng Life Extension Vitamin D3. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, usa ka private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3, usa ka vitamin hormone na makatabang usab kini sa pagprotekta batok sa sakit nga cancer ug makatabang usab sa pag-manage sa atong blood sugar levels labi na sa mga diabetic nato nga pasyente ug uban pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro ug epektibo
nga food supplement nga gikinahanglan sa atong adlaw-adlaw na panglawas. Busa, as a medical doctor, giawhag ko kamo sa pagtumal sa Life Extension Vitamin D3. Mapalit na ni nato ang Life Extension Vitamin D3 sa tanang mga butika sa tibuok Davao Province o sa Davao City. Para sa mga pangutana, mag-text sa 0920-525-4711. Bukang kamo sa mga nabas na balita, makalingaw nga impormasyon nga angay natong kapanaminan. Buntag na Davao! Buntag na Davao! Buntag na Davao! Alas 5 sa buntag, dinhigi hapon sa Super Radio 1125. Super Edo Bumudon Unyo! Oras sa Pilipinas, magkakapuso og nigsibiyan ng DXGM Super Radio 1125. Kini ang balita magkakapuso alas 5:52 tagtakta sa buntag. Pabilin ka mong naminaw magkakapuso ni katong pagpanaguban ni katong programa nga buntag na Davao magkakapuso. Dugang pa sa ito kapag balita. Nagpadayon ang pagandam karon sa Department of Information and Communications Technology kon DICT aron maproteksyonan ang nasod sa posibleng cyber attack mga kapuso. Sumala ni Engineer Albert Gabriel sa DICT Davao pinagi sa Cyber Security Plan 2022 tingwa sa buhatan nga mahimong cyber resilient ang nasod o andam sa posibleng mahitabong nga pagpangatake sa pagabuot mubuhat og dautan pinagi sa cyberspace sama sa internet mga kapuso. Sa cyber attack, posible nga makuha sa mga hackers ang personal nga impormasyon, financial data o social media account so sa katao nga posibleng magamit sa pagbuhat og krimen. Sa karon na nagapadayon ang kampanya sa DICT sa mga komunidad nga mapakusgan ang kaugalingong seguridad sa tao pinagi sa paggamit og internet. Resiliency. So it means if we are resilient, it means to say that whatever attacks, cyber attacks that will come to our country, we are it's very easy for us to recover. Pagkakapuso tipik sa pamahayag ni Engineer Albert Gabriel sa Department of Information and Communications Technology, DICT Davao. Dugang sa ato nga mga balita, Super GR ato sang wahingon kadali ang atong TV-TV niya. Ikaw kijunin ba? Pride Lane gilauman nga maduso luyo sa pagsaway. Anak talaga naman. Ditali sa mga balita naka-standby Super Jessel Villacorte. Day, pasok! Super Jessel Villacorte! Sinarog yapon sa lokal nga panggamhanan ngayon so karon na pagmuntarog Pride Lane luyo sa mga batikos nga nakuha niini sa katawhan o kasamtangang nagkadaiyang issue nga nalambigit ang LGBTQ sa nasod. Yung pamahayag nagibutang ni Councilor Javi Campos sa gipaygayon nga media briefing sa 19th Council nga gilauman niini nga matusog gihapon ang pagmuntarog Pride Lane nga mga gimatod pa sa ubot nga proseso karon kini makasa sa konseho. As with any law, it will undergo process. I mean, the thing that we proposed this last July and it's still moving on course. It takes time for these things to be passed, so we'll continue forward and see where it ends. It's not a certainty. Baka sa committee hearing level, changes will have to be made. But I think it's worth pursuing. Tipid sa pamayag ni Councilor Javi Campos ang Chair sa International Relations sa Davao City Council. Kaya nung duman naming adik kinig mga negatibong reaksyon sa bang matabawan niyo kasamtanga nga ato ni init nga ma-issue karon ang miyembro sa LGBTQ ganit obligado sa karon sa puluhan ng sexual orientation and gender identity and expression konsuji bill alang sa anti-discrimination sa mga miyembro sa LGBTQ. Pero sa report ng si Super Jason Villacorte alang sa DXGM Radyo 1125 kini ang balita. Daghang salamat kini mo Super Jessel Villacorte sa mga balita magkakapuso. Mama Miles Smile, maayong morning Super Ed. Sige lang kakatawa, lingaw po. Ala sige, importante nga nalingaw ka mama. Naman o. Si Cutie Me. Cute gina ka ha?
Good morning, Davao. Watching from Abu Dhabi. Shout out sa taga Dumanlas, Buhangin. O, mga taga Dumanlas, Buhangin, good morning. Kif halak, inshallah, Zen. Alhamdulillah, sa mga igsoon ko nga nakaroon diya sa Abu Dhabi, Dubai, Baga Kapuso, Sharjah, Al Ain, o kasikbit kay mga dapit, sa Manasaras, Al Khaimah, mga kapuso. Suito lagi kangot. Dugay ko dito sa Middle East, no? Kasi trabaho naman dito, ngot. Tigbahog sa Kamil, ha? Naman talaga, oh. Ningon diri si Angeline M. Mabayamban. Good morning, sir. Just woke up watching here in Kimpo Boulevard, Matina, Davao City. Salamat sa pag-monitor ni mo diha, Ma'am Angeline. O gre sa tong text line baga kapuso. Super Jar, nag-text si Super Donar. Ingon siya, katubang si Samira Argente. Nga regards ko kang Super Donar. Nga ningon ko nga, Super Donar, please explain. Ha? O niya, ingon siya, unsa ko no? Naman talaga. Super Donar, sa Tagalog pa, kailangan mo itong ipaliwanag sa aming lahat. Ha? Ha? Sa Ilonggo? Pandamay ning upawan eh. Ha? Imo pang ipahilunggo na ko. Ipanguta na si Super Jun kay swito na siya. Ay, insik ba siya na sila? Ang ato pang ipanguta na insik pa po din eh. Oh. Ano gani si Lunggoy at tana gani? Super Donar! Isugid sa amon tanan de kung ano gid ang natabo. Ah! Talaga naman oh! O diyan na! Doon na siya report pagkakapuso. Pero ay standby sa kay doon na time inside daghan kay Super Donar. Standby ha? 8642. Good morning, Gaubongot. Dinsuni sa Malita, Davao Occidental. Matugnaw na buntag kay ulan diri gikan gabi hantod karon. Hala sige, may buntag kay dinyo dias may Malita, Davao Occidental bagay kapuso. Doon ay usa ka pintor bagay kapuso ng lugos, gireklamo, dakpan, tagam. Atong dawaton bagay kapuso ang report gikan sa atong kabanan nga hot seat karong mga panahon ha. Super Donar Kado, pasok. Super Donar Kado. Super Radio Police Report. Super Ed, nagpabiling karon nga naa din niya sa kusudiya sa Santa Ana Police Station kini sa matod pa ka Pintoro upuan kini nga gisikop Super Ed tungod matod pa kay gireklamo kini sa kasong pagpanglugos ang nisutan nga mao nga ato sa dagi ila matod pa sa ka Eduardo Angeles sa Duya 30 anyos ug residente diya sa bay Barangay Centro daw ning ato ang syudad sa Davao naragpan kini Super Ed pinatika sa warrant of arrest nga gipakanaog matod pa ni Honorable Glenn Di Castro Aquino gikan matupa sa din niya sa ato ang syudad sa Davao Issue kaya ito nakalabay nga bulan sa Hulyo kaya 15 ning kasamtangan nga tuig may kalabigitan matupa kini at spread sa kaso nga rape batok ngadto sa nisgutan kini Malapuso kini nga dapat alas 7:20 angkat nga sa kabuntagon diya sa may Isla Verde Barangay 23-SC nga atong syudad sa Davao pinatikan na sa mga otoridad gikan sa Santa Ana PNP sa pagkakaroon spread na pabiling nga nasa kustudiya sa Santa Ana Police Station na maong nga non-bailable kini maong kasong giatubang nini hinuon sa pagkakaroon padayon usab ang hearing ilabi na usab sa mamahimong dagan sa kaso nining nisutan nga maong suspensado nga naa karon sa kustudiya sa mga kapulisan sa Santa Ana Police Station na kaya sa pagkatod sa balita Super Donar Kano sa BXGM Super Radio sa Dagsikog kini ang balita. Salamat kini mo Super Donar Kano sa mga balita pagkakapuso. Nagato sa itong oras pagkakapuso alas 6 sagtag na sa buntag 6 o'clock in the morning. Nagmonitor po karong mga panahon na si Ma'am Christian Pia Postrano. Good morning, Super Ed. Nagmonitor gikan sa Switzerland pagkakapuso. Super GR. Si Ma'am Christian Pia Postrano nga iniguli niya na kay bahin pero isa lang kasilupin nga chocolate. Ano saan? Kape? Si Ma'am Tere man tong kape? Silang duwa? Bisaya o internasyonal? Anak ka sa
cat miming per GR. Mili pa ka. Oy, nagmonitor po karon si Gaulin Layron. Nagmuntag ka ni mo da, Gaw. Kumusta naman ka? Kumusta? Taas ko ng kaso karon sa dengue dia sa Kumbal, Gaulin Layron. Basig pwede ni mo ito malabayan dia sa itong pang-spray nga di sila mapaakan o lamok kapos sila nagdala sa sakit ka dengue. Naman Uy, si Super Rodel Natad si Perjar. Off niya karon. Pero nagmonitor siya. Kuyaw gini si Super Rodel. Pero mura og iya pang ginabati karon nga kasakit sa kasing-kasing si Perjar. Mura di pa niya madawat yun ang naitabo. Naman talaga Super Rod, may buntag ka ni mo niya. Ha? Ang among tambag Super Rod, pag-move una. Hikalimti ang tanan, og atubanga ang anaa sa imong unahan. Ha? Talaga naman itong si Parina ko, si Super Rodel Natad, bagi kapuso. Good morning, Super Red. Pakigreet ko ila Xavier Calibre og Noah Jersey Boy og Faokbit family. Salamat, Super Red. God bless. Salamat kini mo na Gaulin Layron. Og sa atong text line 0584, good morning, Super Red og Super GR. Naman! Joy og Muning ni. Oy! Naminaw de karon si Muning. Katong 7 anyos bitong bata baga kapuso nga din nagbuntag pa sa'yo mamata ginasag sa'yo kay maminaw Super Radio baga kapuso. Gaw Muning, anak ka naman talaga ni Joy Dura may muntag rin mo na Gaw Muning ha. Eh Sabado man ron, tabangi imong mama de papangilos balay o di ba ka manglaba. Ay sige og laag-laag di ha. Ala sige, tabang da sa panimalay og pagbinutan ha. 3421 bagi kapuso, good morning Super Ed. Hi Super GR. Naman talaga. Super GR talagang sumisikat ka na ha. Grabe na to. May buntag na isamang mga kaubanan, mga kapuso nga nagtapo karon des pikas lawak. Ako nganlan, una, Super John Ing mga kapuso. Super Lister Konkon. O si Super Nunoy, ha? Sila ang mga ginatawag tang mga abantiro, ha? O siya? 4 boys? Kasi pagka 4 boys, tulor na sila. Ikaw apat ka. Anak ka talaga naman ng Super GR. Ano ba talaga ito? Founder, sa mga unsa, adi lang ako isulti itong liter cake, kaya dito man ito kang, pikas. Wah! Hindi na ito pwede pasikaton dire. Mas may pang sila mo pasikat na to, Oras sa Pilipinas, magkakapuso, 5 minutos sa Manmilatos. Ang oras alas 6 sa buntag. Kining orasa gidalit ka to sa Tide para sa no beating clean, mag Tide Perfect Clean. Kining orasa gidalit ka to sa Joy Dishwashing Liquid. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Cancer, usa ka pinakadelikado og mamatay og kahadlukay nga sakit. Good news! Halos 2 na kamilyon nga mga kaso sa mamatay sa sakit nga cancer ang atong likayan kung naatay saktong pundo nga vitamin D3 level sa atong dugo. Husa, mag-Life Extension Vitamin D3 na ka! Ang rekomendado nga vitamin hormone sa mga medical doctors karon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mamalit sa mga butika. Okay, pabili nga ng Tide. Yung bago? Pwede. Yung shiny? Oo. Yung best ever formula ng Tide? Oo. Ate, Tide Perfect Clean kasi ang tawag doon. Para no bitin clean, Tide Perfect Clean ang sabihin. Tandaan, para no bitin clean, Tide Perfect Clean ang hanapin sa mga tindahan. Mga paluod nga panghitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Inspector Minoy! Yeah! Unsa maning niya sa akong paste? Unsa man ako maghugas og plato? Mrs., ang mga nahabilin sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa paste. Basig kung unsa na mo pilit sa paste. Yeah! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ano man? Talipyo ra mag-Joy! Ug kadaghan sa nahugasan!
For hygienic dishwashing, Mug-Joy. Also available, Joy Antibac. Hello, I'm Dr. Nino Rodil. Feeling really blessed with my two sons who are doing very well and a new dental clinic that's doing even better. More with my good health and energy. MX3 has very low sodium content, cholesterol, and fat-free. It's good for my health. Feeling more blessed? Yes! Feeling extraordinary. Yes na yes with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Katul ka ayo? Wasipan mo ikatul. Ilisin na lagi. Balhin na sa Whisper Pink with Dermacare. So comfy. Whisper Pink with Dermacare. Na ay Dermacare lotion. Aron makalikay sa katul. With regular panis, usa ka germicidal soap gani. Diin man dire. Itong ordinaryo lang. 1,700 pesos ni. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 tambal sa diarrhea, plus 1,500 doktor o hospital. Suma total, 1,700 pesos kinitanan. Pwede ngayon na kung gipalit nimo katong ubang sabon diha, trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Hasta katong mahimong hinungdan og buni, alipunga, bisag diarrhea. Himo na lang na, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ko. Momshi! Patayin kayo mong anak. What's the sikreto? Tiyan, Momshi! Tiyan? Yes, Tiyan! Bag healthy, happy. Kaya kung healthy, atong sugal sa healthy tummy. Maong yang gatas, let's to grow! Ang Let's to Grow kay na ay Elco Fortis na atong sundan sa maayong pagkaon kay makatabang papayong sa tiyan. Kaya kung healthy ang tiyan, less butod, ug tubol-tubol. Grow happy! Kain ko, be! Palit na lang pud ka. Kaya kayo sa budget. Nesto Grow! Grow happy! Sundan sa tummy! Let's to grow happy! Greetings from Davao City Water District. Inquire about scheduled and emergency water service interruptions and other water service concerns. Also, report street and water meter leaks to Davao City Water District. Contact our 24-hour hotline 297-3293, 0927-798-8966, 0925-511-3293, or 0908-441-0653. Because you deserve only the best service. This ad is paid by DCW. Mga higala, tungod kay nasayod ko nga daghan na kaayo nagpangita sa Life Extension Vitamin D3. Ug tungod nasayod sab ng mga medical doctors nga maayo gyud ang epekto sa vitamin D3 sa atong panglawas. Ani ana ang mga sukil butika nagabaligya sa maong bitamina ang Life Extension Vitamin D3. Golden Drugstore main branch sa San Pedro Street. Doon na sab sila branches sa Turil, Panabo, Marbel ug Jensan. BC Pharmacy sa Dato Bago Bangkerohan Drugstore, Riston Pharmacy, Dragon Rose Pharmacy sa Kalingan, Tesco Drugstore, adunay branches sa Agdao, Matina ug Turil, Everlasting Pharmacy, Matina, Butika ng Bayan ng atubangan sa Southern Philippines Medical Center, New Butika Concepcion, Farmacia Aberos sa Bangkerohan. Sa probinsya sa Davao del Norte, mapalitsab ang Life Extension Vitamin D3 sa FRT Pharmacy o Baywar Pharmacy sa baba. Sa AKC Pharmacy, Piña Plata Public Market, 1126 Pharmacy Dato Taganiog, Piña Plata, Rislo Pharmacy sa New Pandan, Panabo, Ricky Windel, New Pandan, Panabo, Argilias Pharmacy sa Quirino ug sa Central Market sa Panabo ug sa Carmen, Jaydano Pharmacy Carmen, Kent Pharmacy Stall Public Market sa Carmen, Davao del Norte. Siyempre, atangi pa ang laing mga butika na amo ni anunsyo nagabaligya sa Life Extension Vitamin D3. Kung gusto kag healthy, paas, malipayon nga kinabuhi, Life Extension Vitamin D3 kapuso. Super Oras sa Pilipinas, magkakapuso, 10 minutos, suman milatos sa oras alas 6 sa buntag, parayan ka mong naminaw, magkakapuso, sa programa paghapon na itong buntag na Davao, ha? Doon na yung sa ka-cellphone, magkakapuso, di pa ayo, di tangag, siguro na iskwan, katong, nag-aayo? Atong dawato ng report, magkakapuso, Super Doner Kano, pasok! Super Doner Kano! Super Radio Police Report. It's Mayado, Super Hit, kining mag
uyag nga matot pa super ed nga na biktima kini sa pagpangilad ingon pagpangilad ug ingon manusad kini nga pagpangawat kay manusad super ed nga ang ilahang cellphone nila uta matot pang ipaayo gitangad naman hinuon super ed sa ilahang saligan nga moayo nining nisutan na mao nga unit ni patimaw diya sa buhatan sa Santa Ana PNP pasado la sa antak na kagabi ang usa ka Abigail Quiñones contestable nga matud pa usab 19 anyos og residente diya sa may Panakan ni ato nga syudad sa Davao kuyog sa batud panini ang iyang uyab na usa ka Juan Martico Labores aron na ganin nga ni patimaw sa buhatan sa Santa Ana PNP gibut niya sa mga biktima alas 3 ang takna kagahapon sa pod samtang aduna matud pay ikatagbo kining iyang uyab nga usa matud pa kaula mahiling lalaki diya sa usa ka convenience store sa bread nga nimuta sa may kabagyo ni atong syudad sa Davao kay aron lagi matud pa ipaayo unta ang setting sa ilaha matud pa mahalon nga cellphone nga nagkatidad og 9,000 ka pesos ngadto sa mahiling lalaki dahil dito na matud pa gihatag sa bread nini mao nga nagiya sa cellphone ang uyab nining mao nga biktima ug dito na matud pa sa ni ubad sa may barangay Duterte ning atong syudad sa Davao ug guman matud pa nini gilipat-lipat matud pa sa bread kining nisutan na uyab sa mao nga biktima ug human matud pa sa pipila ka kutlo nga wa nagid matud pa mao nga wariling lalaki sa bread ug di nagid matud pa nila makita ug sa dili na nila makontak mahinungdan nga dismaya sila sa bread sa mao insidente ug ila na lamang gipablatter diya sa buhatan sa Santa Ana PNP sa pagkagaron ipanabayan pa sa bread sa mga pulisan sa Santa Ana Police Station ang nisutan na mong pagkitabo ilabi na sa pagpila ug yung manusab sa pagsulay nga madakpan ug ma-recover pa kining nisutan na mao nga unit nga tangad gikan itawon ining nisutan nga maong magag-uyab ba kaya sa pagkatod sa balita Super Don Arcano sa DXGM Super Radio on sa ang balita. Daghang salamat kanimo Super Don Arcano sa mga nga balita pagkakapuso. Jimara Likayan pare. Good morning pre. Great na ko asawa na ko sa Kuwait si Marites Pantinople Likayan. Salamat pre. God bless. O salamat kanimo diha. Oras sa Pilipinas pagkakapuso 14 minutos suman milatos ang oras alas 6 sa buntag dugang pa sa tagapagabalita. Gikalipay sa Davao based environmentalist nga si Daryl Blatchley pagkakapuso ang pasidungog nga gihatag kaniya sa UNESCO. Bagoy lang gidawat ni Blatchley ang UNESCO Award for Environmental Education for all of Asia pagkakapuso. Sumala sa environmentalist magpadayon kini sa iyang kampanya aron mapadayag sa publiko ang importansya sa pag-amping sa kinaiyahan. Bisan pa man gikasubo usab ni Blatchley sa pagdawat sa mga pasidungog, sanglit daw na nagapakita kini nga minus lamang ang mga individual nga dunay pagpakabana sa pagpanglimpyo og sa kinaiyahan pagkakapuso. Padayong panawagan ni Blatchley sa publiko nga batasanon ang pagpanglimpyo og ilabay sa saktong labayanan ang mga basura aron malikayan ang pagbaha og aron dili na usab moabot ang basura sa kadagatan nga ikamatay sa mga kahayupan. Kung kami nang gawat ng best para sa isa, mga tao. So, hopefully, mo-inspire mga tao para nasugot na pag-iligan ng mag-recognize kung sa daw mga blessing na asin address sa Asia tungkol sa mga environment kung ilihantingan, nakita dyan yung mga disaster tungkol sa basura o inana. Magagapuso, tipid ka to sa pamahayag ni Davao-based environmentalist Daryl Blatchley. Magagapuso. Oras sa Pilipinas, din mga panahon na 15 minutos sa Manmilatos ang oras alas 6 sa buntag. Magagapuso. Nangimbita bagay kapuso o mga dumudoong kung mga turista ang dakbayan sa Digos alang sa ilang taliabot bagay kapuso nga usa ka semana nga kasaulugan sa araw ng Digos nga diay na pag-ablihan formal nga pag-ablihan kini karong adlong Lunes bagay kapuso Setyembre 2. Nasayran nga kagahapong adlaw pagkakapuso na tigayon dito sa ulod sa usa ka mall sa Digos City ang Digos Cyber Expo. Unya karong adlaw pagkakapuso Agosto 31 diya mismo sa ulod sa Maydon Mariano Elementary School
adunay mahitabong usa ka ultimate frisbee tournament mga kapuso. Kini bitong labay-labay og plastic nga plato. Ha? Oh, ka alas 8 ang tagda sa buntag mo hinungdan nga kinsa ka to mahiligo dinhi nga maong duha mga kapuso, dalikat lamang kamo. Diya sa Don Mariano Elementary School, alas 8 ang tagda karong nga buntag. Ngayon pag-ablihan og pag-himuon kining ikawalong pista kadiggaran ultimate frisbee tournament. Diya sa Dakbayan sa Digos sa mga kapuso. Samtang nagapadayon usab karon nga mga panuna og hangtod og mga adlaw mga kapuso, September 1 ang Digo Cyber Expo mga kapuso nga diin ginapahigayon diya kanunay sulod sa usa ka mall. Dako nga mall diya mismo sa Dakbayan sa Digos, mga pinalangga mga suking tigpaminaw. Nasairan usab nga ugmang adlaw adlong Domingo mga kapuso pitsa 1 sa buwan sa Setyembre. Ipahigayon mga kapuso kining pipila ka mga kalihukan. Alayon gyapon din nga pagsaulog mga kapuso sa araw ng Digos. Super Radyo 11:25. Alas 5 sa buntag ug mga adlaw dunay fun run mga kapuso, run for Lady Justice sa Rizal Park sa Nasangpit Kadakbayan. Doon na usay ipahigayon nilang tree planting mga kapuso. Sumapa ang venue nini sa may Binaton alas 6 ang tagda sa buntag. O niya doon na usay pag alas 6 ang tagda sa buntag, doon na usay ipahigayon nga First Mayor Joseph Fortich Cagas Mountain Bike and Road Bike Circuit Challenge mga kapuso. Og kining katunang atong gikalagmitad mga kapuso nga dunay ipahigayon nga ultimate frisbee tournament. Og doon na usay all pet show sa sulod sa usa ka mall usab dihang napita. O katong ilang nagapadayon mga kapuso nga Digo Cyber Expo. Now ang opening program lagi mga kapuso karong umaabot nga adlong Lunes sa Rizal Park. Alas 7 ang takna sa buntag nga diin gidahom nga matapos kining alas 8:30 ang takna sa buntag kining opening program for tabuan sa Digos. Doon na usay pahigayon nga drum and lyre competition na mahinungdan nga nining mga panoda mga kapuso adlong Lunes. Panubayan ka na sa atong kakaubanan ditong napita sa may Digos City, Davao del Sur. Si Superboy Bastatas kay sa imo cover nini mga kapuso. Super Radyo 11:25. Siya gitahasan ani mga kapuso siya tawag ini. Kita may gitagaan og kahigayunan sa LGU Digos mga kapuso nga ma-cover nining ilang kasaulugan sa araw ng Digos. Salamat Mayor Joseph tawag nini Cagas inubanan usab ni Attorney Nick Cortez ang iyang City Information Officer mga kapuso. Super JR, na-contact mo si Superboy? Mo ba? Super Radyo 11:25. Ala sige, ato lang pagtagad ka ng kay naka-booking man tong sikod mga kapuso nga mohatag sa iyang pamahayag mensahe si Mayor Joseph Cagas, no? Super Radyo. Okay. Importante nga tawag nini. Kanang makakuha lang to siya kanang klaro-klaro pod nga statement kang Mayor kay katong voice clip nga iyang gi-play sa GR medyo kitarang duha makadungog. Unya tawag nini para pod way kasulti kay dako na to ni Carbo nga misalig ang LGU Digos kitay mo cover ning ilang usa sa mga pinakadako nga kasaulugan mga kapuso katikaran diya sa Dakbayan sa Digos ang ilang araw mga pinalanggang suking tipaminaw. Ngayon usa sa ilang mga tawag nini, usa sa ilang mga pinaka-highlights mga kapuso karong Setyembre 8 mga kapuso nga moadto si Super GR. Ha? Naman no? Spoko mo? Unlimited mga kapuso? It all you can mga kapuso litson? Ha? Nga kantidad lamang sa usa ka 14 ka pesos? Pero gikinahanglan sa perchian nga alas 10 dito na ka. Super noy. Kaya nga no, alas 11 taman lang sa alauna ang kaon. Paniud to man. Itulyukan. Basta usbayad ka ko sa kakatos. Kinalang kang maadto dito. Ay, pagpalabi po ka na magsiniro ka. Kaya mingon ka itulyukan sa katos. Tira. Yan kagawas mo. Tingala ka nga
Napaong mo na kong pananaw. Yatake naman sa high blood nyatis. Di po ka magpalabig ka ulit Super GR. Si Super Juneng, delikado na siya. Ang baba kang Super Juneng, ang iyalang ang dosage. Dosage sa litson, mga kung di ka masayop, katong katong na doon na aktibidad dito sa balay ni Manager Ma'am Arnie, nakita na ko siya mga 5 kahiwa itong litson, ha? Pero ang hiwa mga kapuso, muna mo timbang pag mga 5 gramos. Sa ato nagpasabot nga, hingaon ka po sa litson, ha? Anak ka naman talaga ng Super Juneng! Mano? Maadto ko na sila. Ang tropang, sa to? Grupong, ay lang tong, oy, Super Donor ka, no? Kuyaw ni siya. Kana bang kota na? Nya, mulingkot pag isa karon alas 7, paingon sa alas 12. Ade. Adi di ay. Alas 7, paingon sa alas 9. Grabe po kang ngotay po palabis Super Donor, kaya nakakuta na raban na ron. Pero, may kailangan to siyang i-explain. Anak ka naman talaga ng super Super Donor kano naman, no? Okay, wala man si pa man karon mga kapuso ko, no? Si napay kuando napay kanabang bisita karon sa iyang panimalay si Mayor Joseph Cagas mga kapuso nga unta na ka-schedule nga ato may nabi 6 o'clock paingon sa 6:30 karon nga buntag, aron sa personal mga kapuso nga mangimbita kaninyo kanatong tanan nga mo tambong sa ubay-ubay nga mga kalihukan programa nga himuon mga kapuso sa local government sa Digos mga kapuso, lokal nga kagamanan sa dakbayan si Digos. Alayon silang araw ng Digos mga kapuso, ato lang nga basahon ni pipila ka mga aktibidad, no, nga nakahan ay mga kapuso nin ilang nga pinakadako usab nga kalihukan diya sa nasangpit kinakbayan mga kapuso. Super Radyo 1125 nga sa atong nasayran gawas nining litson sa kadalanan mga kapuso sa Magsaysay Street alas 4 busa buntag paingon sa alas 6 sa gabi, pero ang kaon ni paniudto man ni mga kapuso ingon sa Superboy alas 11 sa buntag mga kapuso alatos na sa alauna ang takna sa akon. Doon na sila himuon nga misa pasalamat, of course, sa Mary Mediatrix mga kapuso. Doon na usab sila parade kon float parade mga kapuso nga diin ipahigayon kini sa Flying 8 to Don Mariano Oval mga kapuso. Sa di pa ako sa ning basahon ni pipila ka mga mensahe diri, kaya tawag din Diara. Kaya pa si Mang Lodi sila mga kapuso kadila. Chay Charing, good morning Super Ed. Hi Super GR, Super Ed, paki-greet ko kay Rowelyn Aison o kay Tatay Ray Lyron o sa mga Lyron family diri sa diya sa Midsayap. Salamat Super Ed sa pagbasa. God bless. O salamat kay Gaw. Unya kang Evelyn Magarzo Apolonio, good morning Super Ed. May buntag kanimo dia Ma'am Evelyn. Salamat sa imong pagpadangat dinhi nga maong mensahe nga taga Mlang North Cotabato. Og kumusta day sila ni nanay ug si tatay nanay Evelyn ug kang tatay Norbing Apolonio sa may maning dakbayan sa Davao. Kang Angelina Mabayamban, salamat sa inyong mga balitang nakakagising ng aking umaga Sir Ed. Hanggang sa muli, God bless us all. Naman talaga po mga kapuso. Ningon si Pare G. Maralikayan, pre, ingna Super GR, adto tang tulo, motor ta. Depende ni, o kung sa manggaling ni, ha? O niya mga kapuso, Super GR, o saman? Maktas na ta. Mamaktas ta? Para hita may plan. Pabagtas, sayang tong imong gikaon. Kung mabagtas ka, magbalon, pandamay ka. Lakip din mga kapuso sa atong nakuha nga kasayuran gikan usab kang tawag nini mga kapuso kang City Information Officer Attorney Nick Cortez. Nakamlimot kung kisa tong ilang in charge mga kapuso sa ilang tourism. Unsa sa Perjar? Gilbert. Mo ba ka sa Gilbert? Ha? Na ako nang itulyukan dito sa Digos sa Litson. Domingo.
Domingo? O sunod, Super Junior, maadto man siya. Pwede. Pwede. Sige na to. Oh, buot-buot mo niya karon mag-text. Asa na mo? Napamilakaw. Himo pa kog kural sa kong baboy. Anak naman kay talaga nag... Oh, gamay na lang mga kapuso ha. Gamay na lang ne. Tawag ini. Oy, si Joel Mutya, mga kapuso. Morning gawid. Naglanog-lanog ang Super Radio diri sa Korporasyon Lupon, Davao Oriental. Salamat! Oy, Chip Mop. Si balita na to diya. Murag sa akong paminaw, Supermac. Murag ngit-ngit na ganin taon eh. May pa si Super Donor, hayag kayong kaugmaon na mono! 0889 sa pared, greet ko kay GR Falcone. Anak naman talaga kayo ng... O kang John Estimada, Macdo Dumandan, og Raul Tulibas, og Groot Palo, kumplito naman. Pero walay John Ing. O di nagpasabot nga way nakailak ang Super John Ing. Walang siya na-appeal og type. Mauna. O ubay-ubay ni mga kapuso nga kalihukan nga ipahigayon mga kapuso sa araw ng katapusang adlaw sa pagsaulog sa araw ng Digos, September 8 mga kapuso, pero ang pinaka-highlight gid niini katong lechon sa kadalanan. Now ato lang maning hatagag pagtagad pagabasahon kin uban pa nga mga katikaran mga kapuso. Nining ato nakuha nga schedule of activities nga gihatag usab sa buhatan sa opisina sa mayor. Aron usab ato kini tagag pagtagad mga kapuso kay kita lagi ang usa sa mga opisyal nga mga sibianan nga mag-cover na ining ilang araw ng Digos, mga kapuso, mga pinalanggang suking tigpaminaw. Oras sa Pilipinas sa mga kapuso. Alas 6:28 na agtak na sa buntag, nawa na kami na oras pa sa pagkaginod sa unahan. Pero musunod galayon mga kapuso ang pagkatod sa labas ka mga balita mga kapuso sa atong Super Radio, Super Balita. Sa ngalan na lamang sa ako nga nakauban diya sa Pikas Lawak, Super GR, The Playboy Falcone Jr. o sa transmitter site. Kisa dito sa Super GR? Transmitter? Remote? Ang damay gini upawan eh. Sa ngalan sa amog nga news writer mga kapuso, Super Isabel Mateo. Salamat kaninyo mga kapuso nga nagmonitor sa atong Facebook Live. Salamat kayo mga man sa katong nagmonitor sa tag-sa-tag sa ninyong mga kapanimalay. Mga kapuso, wa kami mahimo diri kung wa kamo. Mahinungdan nga kamo ang among inspirasyon sa kanunay. Mga kapuso, at tagay mo sunod gilayon ang pagkatod sa itong Super Radio, Super Balita.